sunod ang pamaagi kag itudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Wala na magpabilin sa pagtulunan sa mga apostoles. Ngano man? Buhaton adlaw-adlaw. Ang membro igo ra pa kanon. Dili pa imnon sa duga sa paras. Ilisan og bino nga ngumpo ba to? So, ang gingon duga sa paras, fruit of the vine. Dili fermented nga mga bino, mga igsoon. So, daghan ang bantayanan nato kung kita nangalagad. Imbes nangalagad ta sa Ginoo, wa ta makapahimuot sa Ginoo. Kay giusab ba nato ang plano sa Dios, mga kaigsunan. Giusab nato ang pattern. Dili nato usbon, Brad, ang mga matupastiks, ang mga Roman Catholic Church magtipik walay pili sa adlaw, bisan dunay kasal, baptism, lubong, pista, nobina, lubong, retreat, ug uban pa. Unya, pari ray mo inom mungfo wine pa. O dili fruit of the vine. Dili fermented wine, kundi dili duga sa paras may gingon. Ato basahon. Mateo 26:26. Ani ang mga kaigsunan, dili bino makahubog. Mga kaigsunan, may imnon, makahubog mo na. Ani o kay og ikuha niya ang kupa og sa nagapasalamat na siya kini gihatag niya nga nag-ingon, uminom kamo niini kamong tanan, kay kini mao ang akong dugo sa kigsaan nga igaula alang sa daghang kapasayloanan sa mga sala. Og sultihan ko kamo nga dili na ako miinom pag-usab nining gikan sa bunga sa paras. Huwag og bino mumpo. Ay, bunga sa paras. Hangtod ni atong adlaw miinom ako sa bag-o niini uban kaninyo diha sa akong gingharian. Unsa man ning harian? Si Kristo mobiya naman sa mga apostoles, apan moinom siya pag-usab uban kanato dinhi sa iyang gingharian. Unsa man iyang gingharian? Ang iyang iglesia, mga igsoon. Motong ingon sa atong Ginoo, hain ang duha kong tulo, nagakatigom sa akong ngalan, anaa ako sa ilang taliwala. Mao na uban day si Kristo pa nagkatigom, kun ang atong panagkatigom, ang atong gidala, nagtigom kita sa ngalan sa atong Ginoo. Dili ngalan sa nasod, dili ngalan sa adlaw o numero sa adlaw, dili kay ngalan sa mga propeta o ngalan sa mga pagtulunan, dili na mao mga kaigsunan, dili subject mga kaigsunan of Christianity. Unsa man ning subject of Christianity? For example, Jesus is Lord. Kanang Jesus is Lord is subject of Christianity na. Mga kaigsunan. Kanang unsa pa na mga gipagtawag-tawag karon. Kaya may kag Baptist, ngalan po nas propeta na si John the Baptist. O may kag Seventh Day, ang ngalan ay numero ba na sa adlaw. O kupan pa, Roman Catholic ngalan sa nasod. So dili ma-exalt, dili mapataas ang ngalan sa Ginoo kung ang atong gidala dili ang ngalan sa tag-iya sa iglesia.